Adunay saad ang Ginoo igsoon sa matag usa kanato. Nga iyagad kitang ubanan sa kanunay, nga iyagad kitang tultulan sa kanunay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan nagpakabuta bungol kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, bisan usahay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, usay malibog kita kung unsa ang atong buhaton ug asa kita moagi apan ang Ginoo igsoon nagtultol sa kanunay sa matag usa kanato. Bisan nagpakabuta bungol kita ug nisubay kita sa dalan nga dili gayud angay nato nga agian, nga dili kini makapahimuot sa Ginoo. Apan ang Ginoo igsoon nagsaad sa matag usa kanato nga siya magtultol kanato, siya maguban kanato, siya magbantay kanato. Ug atong timanan igsoon nga kana nga mga saad tumanon gayud kana sa Ginoo. Dili gayud kita pasagdan sa Ginoo igsoon. Nag-ingon ang iyang pulong sa Isaias 42 bersikulo 16. Tultulan ko ang mga buta sa dalan nga wala nila hiagii. Himuon kong kahayag ang ilang kangitngit. Og patagon ang gansang-gansangon nga mga dapit nga ilang pagalaktan. Mao kini ang akong saad og tumanon ko gayud kini. Mao kana ang saad sa Ginoo igsoon. Og ingon niya nga tumanon gayud niya kana nga saad igsoon. Ang ingon sa Ginoo igsoon nga bisan ang mga tao nga mga buta, mga tao nga nagpakabuta bungol sa kamatuoran nga wala mosunod ngadto kaniya, nga wala nagpasidungog ngadto kaniya, ingon niya nga tultulan gyud kana niya nga tao. Sa mga dalan nga wala nila kaagi, ang Ginoo igsoon mag-uban kanimo. Ang Ginoo mag-uban kanato aron pagtultol kanato niya nga dalan, aron wala kitay kahadlok nato kanang agian. Tungod kay kasagaran sa katawhan karon igsoon, dili gayud mosunod diana nga dalan. Tungod kay para nila kana nga dalan dili kana makapalipay kanila. Kana nga dalan dili maghatag kanila og kagawasan. Kana nga dalan gikontrol sila. Apan timan ni igsoon nga kana nga dalan mao kana ang maghatag kanato og tinuod nga kinabuhi, tinuod nga kalipay ug tinuod nga kagawasan. Tungod kay mao kana ang dalan nga gusto sa Dios nga iyang paagian kanato. Ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka igsoon. Tungod kay ubanan og tultulan kita sa Ginoo ug panalanginan kita kanunay kaniya. Dili lang kita igsoon kun dili ang tanan ug ang tibuok nato nga pamilya. Kung kita matinud-anon nga mosunod ngadto sa Dios, dili kita magpakabuta bungol sa kamatuoran. Dili kita magpakabuta bungol sa mga pulong nga gibilin sa Dios alang kanato. Tungod kay mao kana ang magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. Ug ayaw paghuna-huna igsoon nga bati ang imong kinabuhi karon. Tungod kay kanang tanan kaya kana nga bag-ohon sa Ginoo. Kanang tanan kaya kanang paninduton sa Ginoo igsoon. Bisan unsa ka bati sa imong kinabuhi, bisan unsa ka gansang-gansangon ang imong kinabuhi karon, ang imong gibuhat karon, kung unsa ka bati ang imong kinabuhi karon igsoon, kaya kana nga bag-ohon sa Ginoo, kaya kana nga paninduton sa Ginoo ug hatagan kag maayong nga agianan, hatagan kag maayo nga kinabuhi igsoon. Isalig og iampo sa Ginoo ang tanan igsoon. Walay imposible sa Dios. Kaya nga bag-ohon sa Ginoo ang atong kinabuhi kung musalig og mulaom lamang kita kaniya igsoon. Hinumdumi nga ang saad sa Dios igsoon iya gayud kanang tumanon og dili gid kita niya pasagdan og dili gid kita niya talikdan. Tultulan kita sa Ginoo igsoon sa tanan nato nga pagabuhaton. Mao ang tanan atong isalig ug atong iampo ngadto kaniya ug wala na kitay lain nga alagaran kun dili ang Dios lang na atuwa sa langit. Amen? God bless sa tanan.